Unsa man nga klase sa kalinaw ang atong gusto ang kunon. Ang Hebreo nga pulong shalom, kalinaw sa Bisaya, nagpasabot dili lamang sa usa ka kahimtang nga hilom ug walay panag-away, kundili usa ka kahimtang sa tawo nga adunay dakong pagsalig sa Dios nga mao'y iyang magbalantay. Kini nga klase sa kalinaw mao ang gipasabot ni Kristo sa iyang pagingon, ang kalinaw ihatag ko kaninyo, kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ang kalinaw nga mahatag sa kalibutan anaara kutob sa gawas. Apan ang kalinaw nga magagikan sa Ginoo maghari diha sa kasing-kasing sa mga tao. Ang kalinaw ni Hesus maoy usa ka pasalig nga siya uban kanato. Anaa siya kanunay sa atong giliran. Ang iyang kalinaw nagpasabot nga kita luwas tungod kay siya nagatiman kanato. Ang iyang kalinaw nagpasabot nga kita makasalig sa iyang kahingawa kanato. Bisan si Jesus mao balik sa amahan, kini usa ka kasiguruhan nga kita usab makig-uli sa amahan. Makasiguro kita sa kapasayloan sa amahan. Makasiguro kita sa makanunayon ug walay pagkulang nga gugma sa amahan alang kanato. Ug ang pakigdait uban sa amahan makatabang kanato sa pagbarog batok sa mga kasakitan ug ang iyang kalinaw maghimo kanatong lig-on sa paglahutay sa mga sakripisyo ug pag-antos. Amen. Magamo kita sa Dios Amahan nga naghatag sa iyang